Andrew Sineneng was born on November 26, 1981. He is the firstborn of 4 siblings. He holds a degree in Bachelor of Technology in Horticultural Management. Andrew has been actively serving in the media ministry since June of 2006, where he began as a volunteer camera operator. Over the years, he has progressed to roles such as editor, senior editor, segment producer, and video director. His dedication to this ministry reflects his commitment to sharing God's message through the power of the media ministry. When asked what drives him to keep serving the Lord, Andrew expressed that it is his way of thanking the Lord for all his goodness. His passion for service and his journey in the media ministry inspire many around him. Please join me in welcoming the mouthpiece of God, Andrew Aligno Sineneng. Maayong gabi kaninyong tanan mga kaigsunan. Karon nga gabi bag-o na usab nga series ang atong nga madungog og kini naguluhan og The Wonders of Hope. Before ta mo padayon mga kaigsunan, ako mong imbitahon nga kita usa mag-aampo. Ang pagkaputa, aman nga bala nining takna sa kagabion, kami nagapasalamat diya kanimo. Salamat nining higayon na kami makahimo sa pagpaminaw sa imong pulong. Mong gipasalamatan usab ikaw nga magatabang kanamo sa pagsabot niini. Ug kami kining maaplikar sa among kinabuhi. Panalangini ang mga viewers kung asa man sila karon Ginoo, og pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Now, karon nga semana mga kaigsunan, ang Hope Channel crew and staff mo'y atong nahimo nga speakers alang niining tibuok semana nga nightly series. Mga kaigsunan, ang atong topiko mahitungod kini siya sa usa ka missionary. So dinhi atong makita ang panaw sa usa ka missionary. Atong mainumduman mga kaigsunan nga ang Hope Channel South Philippines, ang mga crew dinhi o ang tanan nga mga naa dinhi mga staff, kaming tanan gitawag og media missionaries. Og tungod diana mga kaigsunan, ako mong dalon niining usa ka picture nga naa dinhi. So kani siya nga picture ato makita dinhi, ako magaingon kaninyo nga kini usa ni siya ka mission field. Mission field tungod kay usa kini siya ka lugar kung di ang atong mga kaigsunan nga Pilipino sa California naghimo og pagministeryo dinhi. Kung atong makita dinhi na ay building o kini day siya makita tod nato sa Page, Arizona. Kung atong tanawon ang mapa mga igsoon, kung imo ni siya i-travel by land, modagan ni siya og 8 to 10 hours drive. So, ang gihimo sa atong mga kaigsunan nga mga Pilipino dinhi, kung inyo na makita ng building diha, mao na ang ilahang gitukod o kini nga building nahimong kanang tapukanan sa mga Native Americans. By the way, kini nga lugar ang namuyo mga Native Americans. So ang situation dito mga kaigsoon, mao ni siya ang ilang dalan dili semento, disyerto, walay tubig, walay kuryente, o kunyang ilang mga balay lagyo kayo ang mga silingan. Og ang gihimo sa atong mga kaigsunan nga mga Filipino nga naa sa California, sa isa ka tuig muanhi sila kaduha. Og ang ilang buhaton mo ang paghimo og Vacation Bible School, paghimo og pagtudlo sa mga bata, paghatag og mga school supplies ug uban pa nga mga gikinahanglan nila mga kapaglaom. Mao na nga kini nga lugar gitawag nako ni siya og mission field. Karon atong mahibal-an kung unsa gyud ay ang duty or ang trabaho sa usa ka missionary. Kung atong balikan ang kinabuhi ni Apostol Pablo mga kaigsunan sa iyang pagka-missionary, sa iyang kapanahunan, siya mi travel og sobra 10,000 miles alang sa iyang pag-missionary. Og siya nakapatukod og 14 ka mga simbahan.
Atong hinumduman nga sa unang panahon wala pa may sakyanan. Wala pa sa panahon ni Apostol Pablo, wala pa bike, wala pa motor. So ang buti pasabot nga kung ikaw sa kamisyonary sa una, mulakaw gyud ka. Mulakaw ka dayon manukto ka sa balay or moadto pa ka sa nagtipok ng mga tao. Ug humani ana ahya pa dayon ka makasugod sa imong pagministry. Ahya pa ka makasugod sa pag-share sa gugma sa Ginoo. Pero si Apostol Pablo mga kaigsuonan bisan pa niana siya nahimong epektibo, nakatabang siya sa pagsangyaw sa mga balita sa iyang kapanahunan o nakapatukod siya og 14 ka mga simbahan. Ang katungdanan gyud sa usa ka missionary mao ang pagtudlo sa katawhan mahitungod kang Ginoong Hesus og sa iyahang dako nga sugo nga mao ang pagigugma sa Ginoo og pagigugma ngadto sa uban. Mao ni ang katungdanan sa usa ka missionary mga kaigsunan. Og ngano man nga ang missionary importante man siya. So nag-ingon din ni sa Matthew 24:14, and this gospel of the kingdom shall be preached in all nations, and then the end shall come. Ang buot ipasabot mga kapaglaom nga kaning missionaries diay dako siya kalabutan sa pagbalik sa atong Ginoo. Og tungod diini mga kaigsunan mo nang gidasig ta nga mo participate sa tanang matang sa buluhaton sa Ginoo. Ako madumduman mga kapaglaom nga samtang mi nagtape sa kanibitawong Bible Beats nga kanang segment sa Panimbaya, mangutana man ang atong host si Elder Awing kung mahitungod sa Biblia. Og didto imo makita mga kapaglaom siguro mga naara gyud sa mga 30 to 20% ang nakabalo may tungod sa balaang kasulatan. Kasagaran nila wala kaila sa Bible characters. Kasagaran kanila ang uban gani wala pa kitag Biblia. Ang uban gani wala pa nakahikap sa Biblia. Ingana kadako ang mission field nga kinahanglan nato nga sa gubangon. O kinahanglan ta mo apil sa buhat sa Ginoo aron nga mapadali ang ihang pagbalik. Now ako madumduman mga kaigsunan, mga kapaglaom nga sa dihang ako estudyante tungod kay wala man ko naka-eskwela og church school. Nag-eskwela ko sa public school, elementary, high school, college. Og tungod niya nahimo kong nabuli ko sa duha ka butang. Ang una baboy. Ang ikaduha sabado. Elementary, high school, college, muna akong ginaatubang pirmi. Og pag-abot akong high school, at least naka-learn ako kung unsaon ako deal ning klase nga mga tao. Kabalo na pug ko kung kanisya nagbinuang rani, gaymor akong katawan na nani. Kabalo pug ko nga kanisya seryoso ni siya sa iyang pagpangutana. Kani siya, gusto lang yun siya makabalo or curious ba siya. Now, ako usab na tagamtaman ang kalisod sa usa ka estudyante sa public school tungod kay naamay klaseng Sabado. So, unsaon man nimo na pagdil. Hangtod nga niabot ang panahon nga nahimo nang nakabalo na ko kung unsaon na siya. At actually mga kapaglaom, kani share lang ko gamay. Kung ikaw Adventista nga nag-eskwela sa Daily Adventista ang eskwelahan, mao gid niya ang imuhang mahimong experience. O kung sa panahon nga mahitabo na ni siya, kadugayan, kinahanglan ka makasurvive ani kay aron makahuman ka sa iyong pag-eskwela og dili ka ma-discourage. Dayon nahimo na ko ning stepping stone nga aron mahimo kong lig-on sa panahon nga moabot na sa ako nga mga pagsulay. Sa unang mga kaigsoon na mga klaseng Sabado o kaning mga, by the way, kaning mga estudyante nga nagproblema sa Sabado, kaning man silang, kaning mga dagkugrado ba? Kaning gusto bitaw mo, gusto mahimong honor students, gusto mahimong cum laude, pero kaning mga estudyante nga nangandoy lang ang makapasar, di gini siya problema sa Sabado. Kay dili man
Kay dili man kabagsakon tungod lang sa Sabado. Pero kaning mga tao nga nangandoy, nga mataas ang grado, mao ni sila ang problema. Ug mao ni ang akong nihaguman mga kapaglaom. So nakatuon ko nga moto dool sa maestra, manghangyo, nga kani pasabot sila. Pero dako akong pasalamat niya na mga kapaglaom kay nahimo kong lig-on tungod ana. Sa panahon nga nanarbaho nako, sa una dito man ko nagtrabaho sa kanang dili ato ang institusyon. Problema na po kag Sabado. Pero nahimo na nako siyang murag normal na sa kinabuhi. Mangita lang ko pang maagi kung unsaon siya. Pero kung ikaw wala ni agi niini, mahimo kang dali ra kaayo nga mo surrender. Siguro mayong ka nga mo resign na lang ko, mangita ko laing trabaho. Pero di ay ang problema di ay ang Sabado. Wala ka katisting kung unsaon reason out nga aron ikaw mahimong makatrabaho gyapon. Sa estudyante pa ko mo mangyapon ni. So ako lang ingnon nga ay ako lang nang buhaton sa Domingo sir. Pwede raman. Mao na siyang mga pamaagi nga depende na sa nimo kung unsaon nimo. Kung ikaw na narbaho karon mao gyapon. Ato hinumduman mga kapaglaom, bisan asa man ka kung asa man ka karon gibutang sa Ginoo. Kung ikaw usa ka estudyante, trabahante, negosyante, kita representante sa ni Ginoong Hesus. Og tungod niya na kinahanglan mailhan sa atong kinabuhi nga naa si Ginoong Hesus. Dapat kung naitaw nga mangita nimo, makaila sila sa imuha nga kato si Andrew. Kato man tong estudyante sa una nga sige man tong sibat. Dili na siya mayo. Pero kung nailhan ka, kay kining pag-eskwela mga batanon, dili man kinahanglan nga aron mapadayag nimo si Ginoong Hesus sa imong eskwelahan, sa imong trabahoan, dili man kinahanglan nga mahimo kang cum laude, di man kinahanglan nga mahimo kang honor student. Kinahanglan lang sa panahon nga naay activity ang school, participate gyud ka. Kung ikting exam gani, dapat ipog ka masiro. Dapat makapasar gyud ka. Kay atong hinumduman nga kita representante ni Ginoong Hesus. Kung ikaw nagtrabaho, dapat dili ka sige kalit. Kay lain na siya nga imahi nga sige kag kalit or sige kag kabadlungan sa imong pagpanarbaho. Atong hinumduman usab nga si Ginoong Hesus nakigmingle sa mga tao. Wala siya nilikay sa mga tao. Kung atong mahinumduman mga kapaglaom, ang atoang kultura, isip usa ka Pilipino, usa ka family, kita nga mga anak, gi-encourage kita sa atong ginikanan nga ipalayo sa mga bugoy-bugoy nga mga amigo nato. Pero karon, akong na-realize nga bisag unsaon nimo na siya, di ka makalikay. Makatagbo gyud ka sa mga tao nga nagkalain-lain lang og kinaiya, kalain-lain grasa nga mahimo nimong tentasyon, mahimo nimong pagsulay nga ikaw makasala. Pero kung gitrain ka na nga mahimong maka-share gyapon ka sa gugma sa Ginoo, bisan pag naa kaani nga mga klase sa mga tao, mahimo kang magbalampuson. Nakadumdum ko mga kaigsunan sa high school pa ko. Permirong klase, sitting arrangement bitaw na, A to Z. O niya kay sinining man ko. So, nako sa S. Nako sa likod. So, pag abot sa usa ka bulan na mong klinasihay, ang akong mga kauban, akong mga tapad, dili na to mautong akong mga tapad. Ang akong mga tapad, kato ng mga bugoy-bugoy. Lakturo na to ang istorya, nahimo na ko silang higala. Karon, kay bugoy-bugoy man to. As in, bugoy gyud. Mangulata, inom, sigarilyo. Sa panahon nga ilan akong nasuod, dito nasugod ang temptation. Kay tagay-tagay bitaw na. So tagayan na ka. Nagpasalamat yung ko sa Ginoo nga ang permirong tentasyon nga niabot sa kuha, akong nabalibaran. Sigarilyo, salamat ko nga nabalibaran. Kaya tagaanta mo og hint, mga batanon, kung kamo wala pa kasulay ani,
o niya padulong mo diha, ang permiro radyo lisod. Sa panahon nga makasurvive ka sa permiro, makadili gani ka, tuloy-tuloy na siya. Ang sunod ana, dili na lisod pagbalibad. Kay nga no, naana kay na-establish nga dungog, nga kani siya di gyuday ni. Napay mga rason din hey mga kaigsunan, mga kapaglaom, nganong ang importante ang usa ka missionary. Nagingon din hey sa Matthew 28:19-20, "Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to obey everything that I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age." Mga kaigsunan kani siya sugo. Go, therefore. Gisugo ta nga maghimo og musangyaw sa maayong balita. Gani ang kalisod sa ministry mga kaigsunan. Labi na itong sa unang panahon nga magbaklay lang ka, nga kinahanglan ka mo survive sa pagbaklay or hangtod niabot tong pwede ka magsakay kabayo. Hangtod niabot ang panahon nga naanay print ads, naanay trucks, pwede na ta maghatag og trucks, niabot ang radio, niabot ang TV. Karon mga kaigsunan, daghan na kaayo, napay social media. Wala gyud rason nga dili nimo ma-share si Ginoong Hesus. Himo lang ka og post lang ka og about sa Biblia. I-explain nimo gamay, post nimo sa Facebook. Naka-ministry na ka. Or di ba uso man karon ang kanang gitawag og reels. So himo kag 30 seconds or 1 minute nga reels. Isulti nimo mahitungod kung unsa kamaayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Usa na siya ka pagsangyaw sa maayong balita. Atong makita na apoy mga challenges sa usa ka missionary. Daghan man ni. Itong basahon, language, wala na train sa buhat sa Ginoo, character issues, team struggles, lack of financial support, lack of resources, flexibility, culture shock, kanitanan. Kung ikaw isa ka missionary, imo gyud siyang mahiaguman. Kung madumduman mga kaigsunan kaning problema bitaw sa language, nga nagtuo ko nga kung naa ka sa laing nasod, ahar ka ba problema, dili di ay. Kay didto sa Hope Channel Cebu, kining territory sa Central Philippine Union Conference. Naamo na sila daghang sinultian diha. Og mo ni nakahatag nila og challenge nga kung magwali sila sa Inilunggo, dapat tapos sila iwali sa kanang Cebuano o kung sa panang naa diha sa Central Philippines. Usa ni siya kadakong challenge alang kanila mga kaigsunan. Pero ang Hope Channel Cebu nahimong successful hangtod karon. Nagdugangan na ang ilang mga sub-studios o kini nagkapadayon sa pagsangyaw sa kamutuuran diha sa kahanginan. Dinhi sa katong gamay pa ko mga kapaglaom, gamay pa gyud as in gamay pa. Iingon pa sa akong barkada sa una katong pagmata ko niyag kabuot. Murag kana bitaw ang sitwasyon pagmata na ko kabuot mga kapaglaom. Na ako sa sulod sa bus, ako nabantayan nga na ako sa sulod sa bus, dahil na dagang mga hinangir. Saan mo ding hinangir? Dahil na nindot kay nga mga tingog nga akong nadungog. Kanang nanganta ba? Unya akong na-realize mga kapaglaom, nga naaday ko sulod sa usa ka minibus. Nga naa didto nag-practice nga choir, nya gadagan ang bus, naa didto ang choir. O nya akong ginikanan, apil sa mong choir. Kaya kung may kamagwangan, sukuyog-kuyog ko nila. At bisag asa sila maabot tungod sa ilahang choir. Og ako pong madumduman nga sa una ginasungay ko sa kong papa. Layo kay migbaklayon, tabok migbukid dito ni natabo mga kapaglaom sa Leyte. Kaya kung papa taga Leyte man, ako dayong gi panimbaya nga akong mga igagaw diya sa Anislagan Naval Leyte. Taga dito man akong papa. Baklay man ang bukid, tabok kag supa, saba, asa padulong. Kay mutambong og association, mutambong og fellowship, mutambong og church activities. So kami nga magsuon, mo na among nadakan. Ang among ginikanan wala gid na dili siya typical nga talagsaon pud akong ginikanan, wala gid ni sila'y walay
Kada bitaw para sa uban nga dagang kayo gitrain bitaw ka nga mauni, sunod mauni. Sa mga wala gyud, wala instruction. Wala mauni dapat imong baton wala. Pero ang ilang style diay sa pagtrain sa mua is mismo ang ilahang kinabuhi. Nga maoy among nadala hangtod karon. Sa una bisag unsa nga mga activities na gyud sila. Kahina o kami nga mga anak karon upat mi ka buok bupuday among nasunod. Kada association federation naa gyud bipirmi. Nganuman tuod kay mo na giingon sa Proverbs. Ang Proverbs nagingon nga train up a child in the way he should go. And when he is old, he will never depart from it. Muna giingon sa Proverbs mga kapulaong. Usa sa mga challenge pa gyud sa usa ka missionary maoning time. Kita magitanan ani. Mag-struggle magito aning time. Sa dihang daghang mga batan-on nga nangutana sa ako nga, Kuya, unsaon day pag-volunteer sa Hope Channel? Ingon pug ko nga, kinala na kaning duha ka butang. Ang una, willingness. So karon kay nag-ingon makasakuha, basig willing gyud ka. Ikaduha, time. Naba kay time. Unsa man ka? Estudyante, trabahante, negosyante, naba kay time. Mao na akong ginaingon mga kapaglaom. Unya, samtang dinhi ako sa Hope Channel, akong na-realize nga dili di ay kini nga word nga busy murag dili di siya dapat mo exist. Nganuman, kay ang sakto day nga word is priority. Siyempre, kung kaning butang nga di mo priority, wala gyud kay time ana. Kung dili nimo priority ang pagskwela, wala gyud kay time ana. Kung dili nimo priority ang pagpanarbaho, wala gyud kay time ana. Onya dinhi sa Hope Channel ako nabantayan ang tanan dinhi labi na ning mga on-screen people kana makita nimo sa TV or sa YouTube o sa Facebook. Kini sila tanan volunteer og naay trabaho. Buti pasabot, busy pud to ani sila. Ang uban ani nila estudyante, pero nakahatag sila og time para sa Hope Channel o nakahatag sila time para sa buhat sa Ginoo. Ang akong punto dinhi nga ang problema nato sa time management ra gyud. Kay dili man pod tanang panahon nga i-google nimo diha. So maghatag lang man kag time, dili man pod tibuok time nimo. So another challenge sa usa ka missionary kining discouragement. Kung makadungog kag pulong makapaluya kanimo, onya kani nga pulong nagikan sa tao nga dili nimo igunsa. Dili gyud ka ma-discourage. Pero kung mugikan gali ni sa tao nga imong suod nga higala, imong kapamilya, kauban nimo sa trabaho, masakitan gyud ta. Og mao ni ang mahimong maluya ta. Ako madumduman mga kapaglaom that was June of 2006. The first time I entered the gates of SPUC as a Hope Channel volunteer. Nadungog na ko dayon mga igsoon ang mga pulong nga nung nag-volunteer mo ka sa Hope Channel, wala mo kayo makuha diha. Kanang Hope Channel, wala na ugma. Muna ako mga nangadungog sa una. Naapay kay TV raman sa una, wala pa may Facebook, wala pa may YouTube. O na pa nang inyong reception sa TV, karat-karat. Kung imong paminahon, sakto yun siya, ma-discourage yun ka. Pero may nalang gani kay wala rapod ko na-discourage o nakapadayon rapod ko. Akong dumduman nga mahimo gyud siyang sakit kung ang nagstorya pa gyud sa imuha kanang giila nimo nga makahatag nimo og inspiration. Muna siya murag masakit nga murag bitaw ma-down yun ka. Kung nadumduman pod nga paghuman na mong tiping sa unang panahon, mga on rami og bananakyo. Kaya ang tanan ato sa una puros magyud volunteer. Tanan. As in, gikan sa on-screen people, technical, mga writers, tanan gyud puros volunteer. So, pagsugod po sa Panimbaya, March of 2014, tungod kay ang Panimbaya kuan man kanang alas 6 bitaw sa buntag sayo. Maulaw mi nga ang amuang wala may mapakaon bitaw sa among guest. So ang among gihimo
nagamot-amot mi, o kami-kami ra po'y magluto para para makakaon mi tanan. Pero bisan pa ni atong mga panahon, mga kapaglaom, kami nahimo gyapong malipayon nga nagserbisyo sa buhat sa Ginoo pinaagi sa Hope Channel. Kung niadtong mga panahon, mga kapaglaom, kung na-discourage pa ko, kung nawadaan pa ko og paglaom, dili ko ninyo makita karon dinhi. Kung ang Hope Channel crew sa unang panahon, ang mga staff, kung na-discourage pa sila, dili mo exist ning Hope Channel karon. Ato mahinumduman usab si Joseph. Kung na-discourage pa si Joseph, sa diin siya gibaligya sa iyang mga igsoon, nahimo pa gyud siyang ulipon, nahimo pa siyang napriso didto sa Ehipto, dili unta siya mahimong governor sa Egypt. Kung na-discourage pa ang mga tao nga nagsuporta sa Hope Channel, dili maing-ani ang Hope Channel karon. Busa ako nagpasalamat sa akong mga ginikanan tungod kay adtong panahon nga nag-volunteer ko diri. Ang tanan nga nasa akong palibot, dili gid sila ganahan nga nako diri. Kay wala lagi ni ugma ang Hope Channel. Mo niingon. Pero ako mga ginikanan supportive, tagaan ko nilag pamiliti. Kay layo ba yang amua, Taguluan. Para makaabot ko diri, kinahanglan ko musakay kaupat para maabot ko. Pero akong ginikanan supportive. Nagpasalamat sab ko sa mga tao sa unang panahon nga misalig sa Hope Channel sa panahon nga ang Hope Channel dili pa kasaligan. Salamat ngadtong mga tao nga nituo sa Hope Channel sa panahon nga ang Hope Channel dili pa katuohan. Salamat usab sa mga sponsors nga nihatag sa ilang salapi nga maoy hinungdan nga misibog o mitubo ang ato ang Hope Channel South Philippines. Sa una mga igsoon, gitawag man na mo ni Hope Channel Cagayan de Oro. Pero karon Hope Channel South Philippines na ni siya. Amo sab nga gipasalamatan tong mga tao nga nag-lead sa Hope Channel sa una. Akong pasalamatan usab tong mga administrators karon og kanhi nga mga administrators nga tungod sa ilahang vision nahitabo ni siya. Og isultihan ta mo mga kapaglaom, ang Hope Channel karon nagkadako. Nidagan ng programs, nidagan ng volunteers, nidagan ng viewership. Og tingod na mga kapaglaom, atong napadayag si Ginoong Hesus sa kahanginan. Kining picture nga na dinhi mga kaigsunan, sa niadtong September of 2016, nga naabot mi sa natagaan mi opportunity to work abroad. Sa dihang nag-travel mi padulong sa balay nga among gipuy-an, kanang ubos nga balay, mao na among gipuy-an. Kung imong tan-awon ng palibot, ingana gid siya disyerto. Pagabot na mo gabi man, alauna sa kadlawon man minabot, so wala gyud makita, ngit-ngit. Pagkabuntag na, pagmata na nako, na bintana nako. Pagtanaw nako sa bintana, pertig yung luaga sa disyerto. At tinapugkos bikas bintana, mo gyapon, disyerto perting luaga. Ang nisulod ayon sa kung una-huna, kung asa ka may pwede makapalit og pagkaon na ni. Kay wala may silingan, kanang siyam kabalay, mura na diha. Ang silingan na tuwa pa dito 8 miles away, na ay mura dito og murag sentro nila. Na dito ang ilahang mura og munisipyo, na dito ang na hotel gamay, na gas station, na dito ang eskwelahan. 8 miles away, gikan diha. Moto akong nahuna-hunaan, asa kami makapalit og pagkaon. Onya, later on, among nahibalaan nga, para dahil makapalit kag pagkaon, kinahanglan ka mo travel, 1 ka oras, padulong sa syudad. O ang pangutana ron, kay wala may sakyanan. Onya, kana nga lugar diha, walay commute, walay jeep, walay taxi, walay grab. Kay perti maning mingawa, kini nga location day mga kapaglaom, nahimutan ni siya sa Peach Springs, Arizona. Usa ka disyerto gani lisod kayo pangitaon ang signal diha. Pero sa diha nga
Gihinahinay na namong consume ang among napalit nga pagkaon. Before mi naabot, nangumpra man mi gamay, gawa may kabalo nga na yung situation. Nagkinahinay na siya kahurot, nag-anam na siya kahurot, hantod niabot ang panahon nga nagpabukal lami og tubig. Inahurot naman ang tubig gipalit, nagpabukal lami og tubig, ngamoy among imnon. Kaya actually, wala may problema ang tubig, ha? Bisag disyerto na, pero perti ka kusog sa aga sa tubig. Ang pangutana lang, dili ka kabalo kung mainom ba na siya or dili. Unang question. So, among gimo, gipabukala na mo to be sure. So, sa akong kabahin, naguna-una ko nga, usaong ka ni karon. Asa kami makapalit og pagkaon na ni. Kay kana po namong mga silingan, although na siyam kabalay, pero gamay rin nagpuyo diya, kanang upatra nga nasa ubos. Mora na nagpuyo. Dayon, inig ka weekend, manglakaw po na sila, kay di taga-dili gila sila taga-diha. Nianala na sila sa tungod sa trabaho. So, wala gid mi maadtuan. So moto niingon ko nga unsa kahay. Nahimo kong curious mga kapaglaom. Kini wa naman gid ko'y mahimuan ni. This is beyond my capacity. So naguna-una ko nga unsa kay himuon sa Ginoo ani karon. Muna akong ginuuna. Nahimo kong curious nga bitaw no unsa kayang milagro nga buhaton. Tungod kay mao na mong goodness siya ang akong nahimong kinabuhi. Na akong nabantayan nga na-feel gyud ako nga naagyud ang Ginoo perminti sa tanang situation. Naagyud ang Ginoo. Mao nang kani nga panahon wala ko nabalaka. Na-curious lang ko kung unsa kay buhaton sa Ginoo. Usa ka panahon niya na samtang niadto na sa eskwelahan ang akong asawa. Ako na nabilin sa balay kay adto ani nga time wala pa man ko'y trabaho. Nay nanuktok sa balay. Tanaw na ko, pagtaabri gyud ako usa ka Filipino. Ang dagway niya Filipino. Mao ni siya. Ang iyang ngalan si Pastor James Amado. Sa Pilipinas sila taga Capiz Negros. Pero nagpuyo sila karon sa San Francisco. And San Francisco padulong diya sa among gipuy-an mo travel og 12 to 14 hours. Niabot sila didto. Kaya sila di ay viewers sa Hope Channel. Kabalo sila nga naami dito. O gunya, ang katingalahang butang mga kapaglaom, kay ang ilahang auto, puno sa pagkaon. Nakabalo gid sila nga wala na may pagkaon. Puno sa pagkaon ang ilahang gisakyan. Gani na ako'y mga pictures diri sa pipila ka mga gidala nila para namo. Nagdala pud sila og kani mga nagali ang among ref na puno tungod ani nga ilahang gidala. Dayon nagdala pud sila og lamisa og kanang lingkuranan duha ka buok. Og kanang nasa freezer isda na siya. Kay talagsaon ra ba yung isda didto. So, nasulbad ang amuang problema sa pagkaon. Tungod niini. So, mag-share po ko another story mahitungod aning pagkuha nako og driver's license tungod kay ako namang nahibalan nga kinahanglan ka mo travel isa ka oras para ka makapalit og pagkaon. So kinahanglan sakyanan. Karon sa Amerika day mga kapaglaom, dili day ka kapalit or kapangutang og sakyanan kung wala kay driver's license. So ang akong target, magkuha sa driver's license. Karon kay mao gihapon ang driver's license tuwa dito sa syudad. Naa dito ang kung sa ato pa LTO sa ilaha kuan man DMV, Department of Motor Vehicles. So sa kapanahon niya na samtang dito mi sa eskwelahan, kalit lag ingon tong kay na problema nami kung unsay among sakyan padulong dito para makatake og exam, kay mo exam pa man para makakuha kag driver's license gapon. Niingon man tong kalit og ilahang maintenance guy dito sa eskwelahan nga at the same time driver pud siya nga, "Oh, you can use my car." Gingnan mi niya. So ako natingala ko kay nganong pahula man ni siya nga kung magkinaon sa maapil gid siya sa silot, kung magkinaon sa maunsa ang sakyanan, mga ingon ana nga situation. Pero niingon siya nga, "The key is in the driver's seat." Pagtanaw nako, naagid tong yabi. Kung maka-drive yung ko ani. Dayon, isulod ako sakyanan,
paglingkod ako sa sakyanan, that was my first time to sit on a driver's seat sa Amerika. Unya anang panahon na mga kapaglaom, dili ko kabalo mo drive. Although before mi nilarga, nagpatudlo ko sa mong amigo din si Glenn, amo ni siya multicab sa una. Pero dali ra po kay to, murag 10 minutes lang kay nagdali pod mi. So in short, niabot mi sa Amerika nga dili pag ko kabalo mag-drive, may nalang gani kay ilahang mga sakyanan didto adto nga mga panahon na automatic. So ako na lang problema ho nang monobila na lang og kanang sa tiil. So akong gihimon is paandar ako sa sakyanan, nagtuyok-tuyok ko sa parking area. Kay aron akong kuan ang maila-ila ang sakyanan. Lakturo na to ang istorya mga kapaglaom. Nag-travel nami sa kauban sa akong asawa padulong dito sa syudad, 1 ka oras. May nalanggani pod kay ang dalan sa among pag-travel tingali nakatagbo lang mi og 6 kasakyanan sa 1 ka oras nga biyahe tungod sa kamingaw sa mong lugar. Og nakakuha gyud ko og lisensya. Nga tungod sa tabang niadtong maintenance guy nga nagpahulam sa iyang sakyanan without any hesitation kung maunsa mi sa dalan. Ya siyempre wala ba ako'y lisensya adto. Karon mga kapaglaom dinita sa benefits of a missionary. So unsa mo day atong makuha mga kapaglaom kung kita mahimong missionary? Una dinhi maka-gain ka og family. So kini sila nga mga tao nga naa dinhi, mao ni sila ang nahimo namong kapamilya sa far away land nga kung diin ang amo ag yung mga kadugo wala didto, pero kaning mga tawhana mo inahimo namong family dito. Kani si Kuya Alger o si Ating Ing, nahimo namong kapamilya dito, gipatulog mi nila sa ilahang malamansyon nga balay, gipakaon mi og mga pagkaon nga among gikamingawan, kay tungod sa amo ang dapit manggod sa Arizona, walay Filipino store dito. So para makapalit ka og Filipino food, kinahanglan ka mo travel og 5 hours. It's either moadto ka sa Vegas, Las Vegas, or moadto ka sa Phoenix, kanang sentro sa Arizona. So, mao ni sila ang nahimo namong kapamilya dito. Dayon, kani siya nga picture, yabi ni siya sa ilahang balay. So, gitagaan namin nila yabi sa ilang balay. Pero kanang ilang balay mga kapaglaom, gikan sa among gipuy-an, mo travel pa mi og 8 to 9 hours para makaabot mi silang balay. So, kana nga yabi karon, wala na, di na siya magamit kay code ng ilang balay karong panahon na. Kini, sa Larda family, pinanguluhan ni Kuya Sam sa Larda, o sa iyang mga anak o mga apo na din sa picture, nahimo na mo ni silang kapamilya gyapon didto. Kani kana nga picture, mo nay last picture nga nagkita mi tungod kay mo na ang time nga ila namin gihatod sa airport pauli dinhi. O ginaimbitar mi nila sa ilahang mga okasyon, mga family event, ginapaapil mi nila, ginatur pod mi nila sa mga nagkalaing-laing lugar nga mga nindot ditong dapita. O kini, mo ni si Pastor James, si Ma'am Karen, o si Nanay Julia, nga naa sa San Francisco. So, gani, kini nga time, kining naghawid sa cake, birthday na niya. O muna mong kauban sa Arizona, nga usapod ka magtutudlo, ilaming gibisitahan, ana nga pangapanahon. So, kami nagpasalamat sa ilaha nga, bisag dili mi ugunsa, ay pagali mi nag-ila pagabot didto, pero sila ilaming gitratar nga ilahang kadugo. Kini gilapod bing gisuroy sa Golden Gate. So kini nga time mao ni siya katong birthday sa among kauban. Din kanipod si Mr. and Mrs. Rolly John Ordiniza dinhi sa Pilipinas, taga Western Mindanao ni sila. By the way, kato sila Pastor James dito to sa Negros. Unya kani sila Ordiniza family na ni sila karon sa
New Mexico. So 8 hours away na gikan sa among gipuy-an, pero ilaming gisagop didto sa panahon nga nagkinahanglan migtabang mga unsaon pagpuyo sa Arizona, sa Amerika, unsaon pagtipid didto, unsa imong kinahanglan buhaton, sila ang nahimo namong sandiganan. Kinipod ang mga kaubanan namo sa Chandler Seventh-day Adventist Church. Nga nahimo usab namo nga dagananan didto. Kani mo ni ang grupo sa mga tao nga nahimo namong close dito sa Phoenix. Kani sila o kaning next nga picture kani mo ni ang sa Pasadena. Ang ngalan sa ilang simbahan gitawag og Light Above Seventh-day Adventist Church kon Lasdak. So nakaadto pod mi sa makadagang higayon, ila pod ming gitratar nga ilahang kadugo bisag dili. Pero nahimo namo silang kapamilya, nahimo pod namo silang partner sa media ministry. Dinhi sa sunod kani sa Hawaii ni siya mga kapaglaom, sa diin katong time nga naghimo mi workshop didto para makahimo sila sa ilahang Facebook live nga karon existing nga ilang ginagamit hangtod karon. Nahimo usab namo silang kapamilya, gisuroy pod minila gyapon sa ilang mga masama nindot nga lugar. O unsa pa man ang mahimo nimong maangkon mga kapaglaom kung ikaw mahimong missionary, na dinhi reward. So, mga kapaglaom kaning teksto nga atong basahon karon makita sa Colosas 3:23 ngadto sa 24. Bisag unsa man ang imong gibuhat, buhata kana with all your heart, as working for the Lord, not for human masters, since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward. Mga kaigsunan, kung kita lamang matinud-anon sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo, siya usab matinumanon sa paghatag sa iyang gasa nganhi kanato. Kung madumduman mga kaigsunan, kaning US nga huna-huna paadtog US sa unang panahon, grabe gid siya kay imposible para sa amoa. Kay kana pa lang pamiliti ni mo daan round trip padulong sa embassy. Kay sa embassy pa lang na kay naman gud ta sa Mindanao, unya ang embassy ito sa Luzon. So kinahanglan ka mulupad. Mag round trip pa lang kanya, duha mo ka buok. Dako kada kay nakagasto og dili na mo na ma-afford. Tagantag next, pag abot nimo sa embassy, magpa-interview ka, mubayad pa yun ka. Adtong panahon na 7,400 kada usa namo nya kay duha man mi 14,000 na, 14,800 na. Asa man taon may mangita na. Pero kay ang tungod kay ang Ginoo matinud-anon sa iyang mga saad, mga kapaglaom, nahitabo gyud na siya. Gani pag-abot mo didto sa Amerika, di po ko kato mga kaigsunan nga didto pag ko nakatrabaho sa airport. Kung dinhi manarbaho kag airport, lisod kayo pagsulod. Pero didto nakasulod ko. Nakatrabaho ko, dito ko nagtrabaho sa airport. Ang akong trabaho, gitawag minila dito og flight line technician. Lindot kay ngala, no? Pero ang among trabaho, magtubil sa mga airplane, sa mga jet. So, drive na mo ng tanker, dayon ipadool dito sa jet, di na mong tubilan. Dayon, maguyod-guyod anang airplane, kay dohara man na ka-klase, imong guyuron or imong itulod. Gamit adtong ilahang mga tag. So, dalon nimo sa hangar, ug sa ato pa diri sa garage. Airplane man, so hangar, mo daw na ang tawag ana. So, kani nga mga butang, mga kapaglaom, imposible. Pero, tungod kay ang atong Ginoo matinud-anon, o siya matinud-anon po sa iyahang mga saad, kini nahitabo gyud. Dinhi sa Romans 2:6 nagingon dinhi, God will repay each person according to what they have done. Mga kapaglaom, tingali dili man ta himuong dato sa atong Ginoo. Pero for sure nga ihatag gyud niya tanan ang atong mga gikinahanglan. Kung kita lamang
magmatinumanon, kita makaangkon sa reward nga mao ang kinabuhing walay katapusan. In conclusion, nagingon din sa 1 Corinthians 15:58. Therefore, my dear brothers and sisters, stand firm. Let nothing move you. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Mga kapaglaom, kinahanglan nga magmalig-on ta. Ayaw ka discourage. Ayaw ka wala og paglaom. Hinumdumi nga ang Ginoo matinud-anon sa iyang mga saad. Hinumdumi nga ang imong mga gipanghimo, ang imong pagpangabudlay niining kalibutana, dili na mahimong kawang sama sa giingon sa Korinto. O kinahanglan kita mahimong hopeful. Aron sa ingon niya na ma-experience nato ang wonders of hope nga maoy atong tema niining tibuok nga semana. Pagamputa mga kapaglaom. Labing gamhanan namo nga amahan, kami nagapasalamat. Niining pulong nga imong gihatag kanamo. Tabangi kami amahan nga kani ma-aplikar sa among kinabuhi. Salamat nga kami nahimong na-inspire niining nga mga pulong, og salamat nga ikaw nakigkauban kanunay kanamo, og niining nga kagabion among gihangyo nga ikaw magapanalangin sa tanan nga naminaw karon. Yatag kanila ang mga maayong panglawas ug ang padalangin. Salamat Ginoo nga sa kanunay ikaw nagagamit sa Hope Channel nga mahimong makatabang sa mga kaigsunan, makahatag og paglaom ug inspiration. Amo usab nga giampo nga ikaw magapanalangin sa among mga leaders nga sila tagamtam kanunay sa imuhang panalangin og mga panglawas amahan. Panalangin kaming tanan og kauban sa among mga pamilya. Pasaylo kami usab sa among mga masala Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen.